DXDC Radyoman Report. Gilayo nagpahigayon og assessment ang Department of Public Works and Highways sa Davao Region sa nahimong epekto sa magnitude 6.4 nga linog sa lungsod sa Sarangani, Davao Occidental kagabi. Sa interview sa DXDC Arimen Davao News Team kang DPWH 11 spokesperson Din Ortiz, gingon ini nga human sa linog kagabi gilayon nagpadala og team ang ilang buhatan aron mauy muhimo og assessment kung may mga struktura ba sa gobyerno Gambalay ang nangaliki isip damnyo sa pagtayog sa linog kagabi. Sumani Ortiz nga base sa kapadala nga tahog gikan sa ilang district engineers offices sa mga probinsya, way mga dala na nga gubag wara mabalda ang biyahe sa mga bihikulo. Dugang ni Ortiz nga wasaba sila'y nadawat nga taho nga dunay mga struktura sa gobyerno sa pribado ang nangaliki hinuon wa pay pinal nga report na dawat ang regional nga botan gikan sa ilang team nga naglustulog og pagsusi sa mga Gambalay. Sa unang taho sa news team wa na maagi sa publiko ang overpass sa Matinag Crossing gumikan sa nakitang mga crack niini. Samtang ibot siya usab ni Matinag Crossing BDRRMC Head Romel Sahulga nga lima ka mga pampublikong tulungaan ug usa niini mauang Daniel R. Aguinaldo National High School ang ilang ipaubo sa assessment niining panahuna. Gikan sa DPWH 11, kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Joel Veray, Tatak RMN. Tatak RMN.